Mayong adlaw kini atong latest weather update karong adlaw, Monday, December 7, 2020. Ang northeast monsoon or amihan ang padayon nakaapekto sa may northern Luzon, samtang ang easterlies ang nakaapekto sa may southern Luzon ug sa tibuok sa Visayas. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na medyo mapanganoro na kalangitan ngadto na sa madag-umon ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories kasama ng mga heavy rainfall warnings. Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:22 sa hapon ug mosilang sa alas 5:50 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw.